face in your face. Yay! Pumitik kayo! Ate, okay na ito kasi pagwapo tadaan. Lep. Ay, sa gluhag doy! Ari pikas. Ana. Uy, ayaw! Pupukay ko! Ayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ano Ari pikas. Kami na lang. Ano eh? Ano luta ni Noy? Ano? Grabe uy! Grabe ka po. Ano mo diri bay? Wah. Salamat kay ya. Ngayon ka. Kanang mo. Kasi kuan mo, Facebook page. Pani, Manirador sa Roro. Page. Tanawa. Bapo kay kadira. Tangko no. Salamat. Miss kayo. Okay na, gira. Hawa na ka okay. Kapay daghang lagi. Salamat. Lahilik ka. Ini tikay. Sakto ba profile picture ako ba? Wapo tadaan. Gina siya. Tikay gina siya pure siguro ba? Sakto na. Tisu ka dito. Tisu ba? Pero may mong irban sa. Bubo ba kay kalka kayo. Laka. Yes, nanti profile picture ndak perhatian dua. Profile picture na itong dua. Ano lang eh. Gamay lang eh. Nice. Tribikas. Ana. Indot ba? Okay kayo? Nawar ko na. Wala kay Facebook page mo. Manirador sa Roro. Manirador sa Roro. Sige. Ako ni Charles Azami. Grabe nindot na gid akong kapitik eh. Nice. Akan ni, napilain eh. Hindi kayo. Sakto. Kupal sa gusto. Ini. Pusing bay. Pusing. Ana. Ana. Wala yung style. Ana. Nice. Okay. Ang profile picture. Yes. Munisipyo. Din ni Sibo. Taga-bukid naman ito kung ito. God. Lindot. Way sa pa. Lagi. Nay sila zoo. Katon. Pagkan ko mamintikay dirinig ko. Pupitik na. Mauwaw man ko. Mauwaw ko. Mag-jogging raman ng pitkan. Mag-jogging? Oo. Nya magmotor. Sakay lang ka na ako. Sige, sakay ko nimo. Sige. Nya, papitik ta. Nya puli-puli ta. Sige, ato na ta. Kailangan motor. Kung sakay nimo, sakay ka na ako. Gidali. Okay. Ari man ka ang dalan. Oo. Dali. Babo ko. Ang sama. Agay. Mura mo ni taga-bukid yung mga bata agababa man. Tuo siguro nila. Yuta nilang yagian. Kapitik guro ni ay baba man. Hello, pitik. Dali. Laban. Hinoy. Pitik. Bukan nata. Kaya, itu sa Facebook ni mo. Grabe ni ko tagkuha niyo dito. Tanawa. Motor. Milte. Si Milte. Kano ni siya ni Milte. Ay kanon di ay na. Kano ng Milte. Na may nga nis bukid god. Tanawa lang niyo sa akong YouTube. Unsa man? Sa YouTube niyo kaya Tirador sa Roro. Tanawa makita na ninyo dito. Ang among tirador sa bukid kay mamitik maglanggam di man tawo. Ay lahi mo dire. Tao may pitkon dire god. Agay, priso di karon. Makita ra na ninyo dito sa page. Na, tanawan niyo. Tirador sa Roro. Sige.